eklipse mao ang gikagubtan, kay ang adlaw ikabayan sa bulan. Ngit ang kalibutan, kita pangatili sa tanan apil mga turista ug mga balikbayan. Ang eklipse, itom lagom-lagom ang gilili nga eklipse. Sa eklipse siya gibuisit, kay paglili paghangad ba niya sa langit, gitugan og wingit. Si bakunawa na nga buho ni bulan, kay si adlaw iyang gikorner gitaban, o diha sa tangilhidan sa lungag iyang kililian, nagrumansahay kuno si adlaw o si bulan.